guys, December 17 taro na mo na ni resulta sa bagyo na Odette. So kabalo ba mo guys gabi dako mig pasalamat sa Dios nga naka-survive mi kay ug asa mi mo tagos sunuron mi sa hangin murag gilibot-libutan mi. Diya wala mi kasabot abi nako ug di mi maka-survive da pagka mabuntagan. Salamat ya pud Ginoo nga naka-survive mi. Mao lagi na nga nag-uul mi karon kay wala na mi tubig, wala na halos kuryente, nangaguba ang mga linya. So naingani na ni ang resulta. Kakanda yung distraction. Among gilingaw si Bibi kay nalisang sa kusog nga uwan, galing na nagsinggit. Ayaw adlok be, kasi mami rin na adlok be. Dahil isang entertainer, isang lula na nervyosa na milagro na isog. Bugali na. Ako na. Na isog, isog na. Di po gilingaw-lingaw na din dyan nagkaugalingaw. Kaya Yami, nagtago mi dare sa ilaong takuan. Namungko mi din sa kwarto. Onja nanago mi na ilaw mi sa kutron. Natrap puno sila sa simbahan. Among shields, ha? Natrap puno sila sa simbahan kay Iron. Yan sa sila. So kuno kay hangin, dyan natumbag magkahoy. Laban-ban. Dik man. Kay Iron. So kay hangin kaya. Makapalod. Ha? Nangitag makapalod. Si Aaron. Chati si Ate Kim Kim. Demulon to. Ate Kim Kim daw ina. Ina Jun nila si Ate Kim Kim daw. Si Iron. Yes, man. Kaya mi diri nagtago-tago mi diri. Ang Ang balakan ko guys, first time ko nga maka-experience ani kusog kadyo nga bagyo. Kay katong sayulan dar dali ara. Ang among atok dari wa na maunsa, awa na mapurong mabaw ka na ugma. Unya. Nangapit-pit na mi nagpandong in taon mi og kanang ay kanang kutson. Oy, nakalanpol naman ka. Nagiyak kami, nagiyak Wala ka. kang update ma. Kaya mi dari kusog kay hangin ang among atok babuto-buto. Ginervyos ako guys, ano yung sinili na akong sarili. Nagapurog na ko, oras 2 minutes. Ha? Nakalandfall na? Mo may paglandfall. Has made landfall over Bohol. Diyan nga nang nagbulandfall, mo hinay na noon. Usog yapon na. Bali na noon, ito ko nung badyo. Adi boy, 6:30 mo nito usog kay ganina pawa na ni. Alagi. Na. Muna ito kayo nato, pagtabok na muna. Sa kuan pitugo ni landfall te. Alas 6 media sa gabi. Bali, napawa na lagi ni. Inata diri nagitapo ko, among atop kay Kutson. Asa na lang ka dyan boy Surigao no? DJ, Unang giabutan. ayaw kalisan DJ, kay lamit nakatop Kutson DJ. Nagbaybay man tabi. Atong bye na be, bye. Nagbaybay. Bye-bye me, bye-bye. Bye-bye me. Tawas, ispate. Ya, amo Natay bay. among atop kay Kutson. Ani bay. Bye, mami. Nani bay na bay. Tago-taguan me, tago-taguan. Tago kay naini na. Ano man ang nalito? Mao na ni guys ang resulta pagkaugma sa bagyo. So December 17, 2021 tanawa ra amo ang luyo sa balay. Grabe na kadaghag baga nag mga lubi, mga kahoy karon upaw pating balay sa akong magulang na upaw. Ang amo apong balay diri sa luyo. Ang amo dili pod lalim ang amo nagihan guys. Grabe abi na mo di mi mabuntagan tugkod ka kusog sa hangin mura ka jud mabungol mis ka kusog lagapak pa imo buto-buto diri. Mahana pa jud grabe dining man. Digid na mo kuan giunsa man to siyang klase nga bagyo. First time ko sang kinabuhi nga nakasuway ka jud ko. As in ka jud kanang kusog ka tanan. Wa ko ma-expect abi kay rajid ka kung tanawang balay sa maguwang bungkag ang amo pong luyo sa balay bungkag kani siya oras sa alas 5 pag ginikapin bangit ngit pa ni mao na nga nagsorbi ka jud video mi kay arong makita gyud namo kay gikulbaan ka jud mi ba na asa na natabo sa imong kuan harot tawa na laman ay Ginoo ko hoy narabay unggol di ba dia unggol nga gwapo makatawa na naman ta kay kung maglakilak ta kansita importante buhi ta kay wag ka dyan mapuro may imo atop una ni resulta sa bagyo pag-ugma
Gadyo na nga, waay na hakuan. O sinatabo sa imong module. Nangabasa! Ah. Wata ko pa, adyo ko bisae. Ito na, mga budget ka na mga boy ni balik gabi eh. Wa pa, bawas sa kami mga taon. Oo na. Kami. Ay, di balik. Ang mga boy ni uli man nagbalin siya. Ah, Madyo ka na malik. Aron pa namang tawag, gabi migwa diha. So nangatug man di ay nangatug. Grabe jara. Ang ospital po, grabe na idangan nangatang-tang mga sis. Pero lagi. uy, ginuog ko. Tapos kalutsan deres. Muna ning agianan kilid sa ospital. O grabe nga mga panang mangga. Lagi. Musuok-suok mi dire. Mao na ni among karsada guys sa Gindulman Trinidad. Tanawa ang pinsala sa Baguio. Diyan among balay kay sudlunon man siya. So kaluyas Ginoo pud napyo ban nga wala maunsa sa kuan. Maunsa sa ato. Pero grabe guys ang kuan. Sobra pa kaskusog sa Yolanda among nagamtaman kay suway mamanin sa Yolanda signa number 4 gyapon mi diri. Number 3 pero kulas Ginoo. Pero kani kusuga. Wa pambikad to abangan na to guys ang merkado ang sa forma. Multika burag magipang banggaan. Nangatuklap man. Grabe sakit kaayo kanahon ang forma no nga upaw ang mga punuan nga putol, mga lubi, wala na mga kuan, wala na mga dahon nga punggot ng mga sa mga lubi, ng mga karsada na puno og mga sagbot ng mga sanga sa kahoy. Dialuoy kaadyo kisakitan mi nagtan-aw, sakit sa dughan. Tumi sa kuan. Simbahan. Mag-charge me. Pwede may tsura ang ko ano. Grabe dyan. Good morning. Good morning. Salamat sa Diyos nga buhit ta. Kabalo ba ka? Gakurog-kurog ko yung grabing forma. Importante. Masa man ka? Daguhoy ka? Kurog-kurog gabi. Ay, masa man ka? Daguhoy ka? Kanay mo forma? Oo, tapos eh. Ma'am, wa ko ma-expect nga ako di ko mabuhi gabi kay kakurog-kurog ko hapit ako atakihon. Sige sa midaghan. Inuunjud ka. Di sa aman mo ni. Sa balay sang manang, kumpiyansa may balay sang magulang kay hunahuna. Kamoto nila ni Sita. Di na may katabok, grabe huro-huro na. Unja si Ako bagid yung wala, grabe milagro. Ang kanang bibi, ang mga tuklap, ang mga tup nangaguba jud. Ang bahay po to ata ni ato na silingan agatop. Ang bahay ako to garihan. Si Mama Nasita kabalo ba ka? Nga arang singgit kay papatabokon ko ma'am, di nagid kaya mo tabok. Namandong na gud mi og mga kutsyon ma'am para lang bibi maigo ang ulo. Ang kamay ang ginag ato sa down. Kayo magkinaon sa nagkuhan ko martilyo kayo dyan. Lami kay kag porma, lami kag usa man na imong pandong. Kuya gigibra. Oh, kuya magporma. Hoy, dagohoy. Hoy, mo ni kaliwat ni dagohoy dia. Oh, ilang bay. Sus karon ang Ginoo gyud mga unsa ba? Ligon gud kaayo. Pero unsa man na nagawa man na unsa man na. Motor na tikang-tang. Asa imo sakinan? To sa Bilaran. Ang puta man to sa Bilaran og sa Bilaran. Di, kita ang sentro. Katong gipangkuan sa Facebook, mo to sentro. Ano ba sa para na human? Ani Grabe. ba ni? Mga ang kadong kuan oh. Nanga awa man paon sa eskwelahan. Wa mo sa. Oh, office ni ma'am. Be, office na ni ma'am pa. Hi, good morning. Dito nagtaga kasbo. Ha? Diri mo na malhin? Oo na sir. Mayo. Riyawan jud ka. Ito, kira. Ang magulang. Grabe jud ma'am. Pare oh.
Yung tubig sa balay ninyo? Oh, jahay migipos man. Ano niabot ba sa inyo? Nisod maway padani nag anas kwarto dani adya ato mo kusina. Padani gyud nang luto. Ano sa imong mga bata? Wala mo katug. Nato, ko to mga bata, majog to. Pero wala jud matuklap yung atok. Bipon jud siya. Kasi dito to. Pwede mo at sa eskwelahan na. Wow, kay gato lagi na. Salig man mi nga diba. Unsa na nga ba sa tanan ninyong mga gamit? Kay uban nga na sa babaw. Yan isa ka mo si babaw gabi eh. Paglurang naman kay kinakusgan man. Hadlok man taas. O pag kani guys, gakuan ra in town mi, gabaklay ra mi kang among motor di kaagi kay sulod among bahay. So gabaklay mi paingon sa among simbahan kay among tanawon among simbahan kay manglimpyo pud mi kay grabe ka sure jud ko dahang basura. So gabaklay mi, gasiling-siling bis palibot, grabe, wa jud ko magdahom nga imaingani ba mi kalit ra kadsud. Nahumol siya guys na balay. Ito ay tubig ko. Pila man ito katira sa mong isda res? Ha? Pila? Ang balas dito na bibig. Namo ko na dingan tas mados mo. Pila man tong kuan res? Pila man tong tilapia? Ang tilapia nako kandidat pa og kuan. Ang kuan man tag 110 man ang kilo, tag 20 kilos. Ayaw mo tas to dito kay dito mo. Grabe guys. Di na mi sa tabangan. Among bato mi sa kuan kay mag-charge mi kay hapit na mi jid maimti. Di naman una. Tuhod lati tata itlogan na kaput. Grabe guys. Lalim. Mone, bato mi sa among simbahan guys. Kaya among sinaon kay among ma. Panito kay kalit ginaw among balay uman maunsa. Ari mi sa simbahan. Di mi sa sentro sa tabahan. Oh, grabing tubig. Saan pa makain tubig dahil no? Anton pa niabot dito pa. Grabe jud oh.
Ang law makaadyo diha. Oh, pahawak man. Grabe. Daan naman gid ni siya tubigan pag isakto pero habog gid siya kaayo oh. Agin dyan ito ba eh? Ay mga atop ang mga balay. Ha? Nangaupo ang mga balay sa Trinidad. Tenere, asa man ka nagpundo? Kami wala man may katabo kag wala nang gibati. O yung bahay kusina hulot. Na guba ko ang kusina pati kon. Ag kanina ang mga ero ang mga alaga okay ra man abistante. Unsa may experience nimo sa simbahan gahapon? Aron ko sugat tiroy. Ang hilak mo. Di ba wa man gud. Ag katong di ba sa likod natin katong bitaw na murag Monasteryo. Oo. Ning gibalis pikas ag mga saging. O may tsura ang sa punta pa. Na mga balay sa punta. Sabi ko sa ato pa yung ibagyo na ko ang mga kahoy pagputol na. Ito nagaan. A few moments later. Wag jud may tsura ang kuan ba. Wala may tsura ang sentro. Nawara man ang mga kahoy oh. Dami kini mo agi motor. Wajud may tsura guys ang kuan. Magtumi sa merkado kay magwa mi og da kay batares sa mong simbahan kay manglimpyo. Di man ko makaliho kay wala nang lawas. So, amot ka man kuan ng pagkaon isda. O may tsura din. Wajud may tsura ba? Oy, nangaupaw lin ang mga kahoy. Tanawa ra nangaupaw nga baga kay nag Ang ilang simbahan abra. Pero ang simbahan tres ino tibuok. nao. Tanawa ra man ang mga kahoy. Oh, wa may tsura. Uniforma padung mi sa merkado. Kay magwa mi og isda kung ang iswerte kano kay isda ni Risa kay wala daw si Chama tak na nakasgi gisiraman wala ko mabungkag. Mao ba? Kuris, utang na makong isda kaysa malugi ka. Sud ka sa merkado. Tingnan mo mga kuwan. Lato jud sa isdaan ang abha. Nangahugbo sila. Ang mga kahoy nga baga kay ni siya dahon. Urot. Wajud may tsura. Bao, hindi mo ma-explain dito. Kuan. Ang ano, boardwalk. Di kanang munisipyo. Oh, na. Ang merkado guys. Ano ni forma sa kuan. Palengke. Ang isdaan ikot abi oh. Nagbitay ang mga sindis ako. Huwag mo ibugas na ito, ibugas sa bahay, daghan ako lang, pagkuha tang iron. Tay bugas na daghan ito, pagka ito. Sige na, tay bugas. Magpasak, magpakuan tang iron. Pagkuha tayo ito. Pambit ko na hulugi og sin lagi. Albert nga. Oh my god. Sudan. Wajud, oy, di ba ko kaagida na? Arang may ngawa sa merkado, oh. Buwan ang mga atop na, ah. Nakakadiri lagi, naninda ka. Wichino ko. Bi, isda res. Nalina na ka. Pwede na natin utangan. Naliman ko pagkakilo. Kaysa kuan madaot. Di utangon na ko kwarta ra. Tingnan man kay arong di siya malugi kaysa mausik na. Asa man ta pag-agi?
Dili lang ko lang ko ang isda kay nila mo palit eh. Na may putaw na madum. Asa imo isda res? Ah, Taga isa pre. pila ka kilo boy. Sa merkado. Wajud may tsura ang merkado sa Gindulman. Ug wa pa magplano pa mangita pag kuan magpaita gasolina. Kay mag-generator ta para maka-charge ta. Ama may generator sa among simbahan. Among i-charge ang among ang muna ni siya resulta. Na Nagay ka na nanindag prutas. Hanami sa merkado. Pipila ka, kuhan 3 ka kilo. Kaysa makuha na sa lain. Kaysa madugay na mahalin. Ano naman na, Len? Tulo hapit dugay isa aron tulo og tunga. Ay, tulog-tunga na naman na rin. Pila na, daghan pa imong bangos res?